Sonshine Newsblast. Unang detalye sa itong balitang lokal, Miapil ang Cebu City Medical Center kon Ccmc, pinaagi sa ilang Disaster Risk Reduction and Management o Health o DRRMH team sa first quarter nationwide simultaneous earthquake drill karong tuiga aron mapalig-on ang kaandam sa ospital sa posibleng kalamidad. Ang maong ehersisyo gibantayan o gi-evaluate sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, masiguro nga andam ang mga health workers o personnel sa husto nga pagtubag kung adunay linog o uban pang emerhensya. Sa mga pa sa Ccmc ang partisipasyon sa maong drill, kabahin sa padayon nga paningkamot sa ospital sa pagpalikon sa disaster preparedness o sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga pasyente o personnel. Ang kalihukan o sa usab kalakang aron matukod ang mas luwas o mas andam nga komunidad sa Cebu City.